Hmm. Anak na. Gusto ka? Gano, for today's akong pagbabalik na magbuhat og bagong kanta, no? Requested na nag-request ani. Ang gusto niya nga kanta is kuan, ginamit na mantika. Yeah, okay. Here we go. Mantika nga ginamit, mantika nga ginamit, mantika nga ginamit, mantika nga ginamit. Here we go. Grabe kabida ang kanabutang nga, dili gid mabangbang, grabe gid kasika. Basta gyud istoryahan na nato ang ginamit na mantika. Unahon na to kanang namaligya diag mga kwekwe, mga isaw ug uban pa, mga prito gyud nga manok. Nipalit sila dito sa Jollibee, sa McDo ug sa uban pa nga ginamit na nga mantika. Pero gyud ayaw gyud kumpiyansaha ang uban gani gyud na maligya. Grabe jud gamit na gani, gibalik-balik og ikalima. Ang ending yun na murag rasa katong nakapalit gani kog pito nga manok. Nagtanaw ko sa ginamit nila nga mantika mura nagyugrasa. Nakaingon yun ko jug-jugo ipakaon ba ni og ibutang ba ni sa sakyanan. Basig nagtuog yun ng negosyantiha ang mga customer nilag mura ba og sakyanan. Pero di ay to nakalimot sila ang ilang gipakaon kay tao na dili gid na nga makina nga sakyanan ang matambag nako sa inuha. Dapat jud kausalang na ninyo gamita kay gamita sama jud ingon daw nila kung ang isa ka tao kung naagani yun sa relasyon yun nga relasyon. Ang isa ka tao yun nga sa iyo kung magkamali yun nagkausa yun kakausa. Ayaw yun kumpiyansahi sa uban kung mag-adarit nga adarit. Balik ta dito sa akong istorya abot sa mantika. Ayaw kumpiyansahi yun nang namaligya kanang maligya nga pinirito, mga isaw o mga kwek-kwek. Bantay yun ninyo yun ang ilang ginamit yun na mantika. Ay basig yun na mura na yun grasa ang ilang ginamit yun na mantika.